Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday from Google. Happy birthday to you. So guys, so ay kabatangan sa kalipay sa advance celebration sa birthday. Thank you na. Hi guys, good morning. Dada mi sa Cebu. Karon guys, sama ni libre tarang Marcos. Libre na pud mi dyan guys, ug nagtulin guys. Libre na pud mi kaon. Asa man day? Katong fresh seafood. Ha? Katong seafood buffet. Seafood buffet? Asa dapit? Yara unahan. So kaya di man lagi sa makauli og birthday man ko karong 5. Kan pwede na sa ko mag-advance pa birthday. Sige naman tala ni kuan guys, kanang palibre. Ini ba fresh touch restaurant. Kay daga na bag nasuko na kay ngano kung siram kuno kan kaon. Inja. Sila kay bawo nga wa man taw nila na bisag piso. Si basta kay mga rekodaris dyan na nimo gasto guys kaon. Salamat na. Kung birthday lang ko na sa karong June. So June man Mayo. Hanggang tagaw lagi ko doy. Kasi kita ang gams man good. Na ko ara ko nawala niya ang July. Karon dayong Mayo duha may mag-birthday ay dagan na yung birthday ako. Flora May. Napay mga kuan tatay mga apong uban. Si John Mark. So daghag Mayo. Ano ko dayo? Kit ang gams lagi guys eh. Bunang nga na ba ni? Sige mag-atake. So naghuwat na mi guys. Magpato daga Pedro ray. Di sila. Nasa kayo di? Sakay lang. Sakay lang sila. Isod lang ilang motor. Lagi na kasuko na guys. Ngano ko nung sige ko nung ngarig Cebu. Kaya magod sa ang anak daring sa laki po. Siyempre may ngon masapog ko guys. Sige pa sa ganyan nga ngari-dari ma. So ako guys muna dyan ang paningkamot nga makaipon ko para nas Mario. Kajang kaso. Diyan. Hindi ba na kami ng gans na nakanap ko din yung punta. Misis ko magana-ngana ba? Kanang na ay mga tao nga mahilabot siya. Marabot sila kabagon sa zika ng naay. Tinaad ba? Hindi ka nang naay. Ano ko nung hindi ko nadadaan si Marjorie. Sama na pagdanga di man kalakaw. Kana laman sa silang dohog. Normal para nas nini. Diyan dadangang di man. Ya. Barong vlog. Nanay. Nakakar pareha karon o. Isa sa mga kanan mo nagituyukan makay. Kananay kada ari lagi dari. Libre naman lagi man nagkaon kami ni Pauline. Libre naman nilang duha. Diyan lagi mga tao nga ang pagatang balibaran natang anak nga tagsara bata makipagbanding dana. Librihin pa jud ta. Tinagaan pa jud ko na kwarta sa siya laman din guys. Wa ko magtuo nga si John Mark. Nya na sa nang kay amnang inan nga na karon nay. Nalipay ramang ko nga haramang ikalipay nga kanang successful sila sa ilang trabaho. Diya o sila sakit o sila problema, malipayon. Ako malipayon na po ko para sa anak ngayon anak na ay wako na wa man ko nagkuan nga mga jo ko nila kwarta.
Kaya ang gusto ka na mag-ipon sila para silang ugma. Diya. Saan man guys nga manghatag man si pati si nanay sa puntagaan. So makaingan lagi ko nga bliss ko kay agang anak buutan pud ja na ay matinabangag inahan. So mo nang giingon nga kita di ay gunsa puta sa tang ginikanan, basan puta sa tang anak kay ako sa una guys. Pati laman jud. Kutob sa kanang na ay balagba ko basta kana na ay makahatag ko sang ginikanan tinurgid na ang na bahala na ug ako mawad-an ko basta kay malipay gang ginikanan ja mo na ron na nga na pud Jan Mark na nga kanang kada sweldo ni ja magsinsa sa nang kwarta ja ang gusto ta kay hanang balibaran ug nagihatag ba na kasanang ko tagay kay gusto ko kung makaipon sila. So saan man guys nga manghatag man jud jahan lang sa pangdawaten kay kana na ay grasya ng punan sa makapamayad ko sa mga kautangan. So ako ningari ko dari ako yung nagsuri-suroy or nagunsa-unsa diha nagtuan ka na ay ito naman sa kuya anak dari ang ang pud ka na ay kalipay pa nang mga ridarin tag Cebu guys kaya magkita po misang anak ja kamo kuno pud lazis jong anak ja di ba mo malipay og magkita mo bisag ka sa kabuan. So man ang mga basher kay wa mo gud sila kay bawo nga kanang nay Cebu sa trabaho na ko'y anak dari sa Cebu manong patakaam lagi po sila pang bus ja sila sa Marjorie kay si Buboy di naman na mga minor ja ikaduha nadjud pud nagibilin na to sa Valencia para magkuan nila guys sabi sa mga tiguang na sila ja man pwede kay si Nini nakaibawa naman mo nga di kalakaw ja ay ingan nga no kunong dinadadaan sa amin na pagda nga arang kagasto ka adso karang pagkari na dari guys ako na gasto kay agning kasudan na ahang anak ja Jan Mark mo yun nga ma sindan ka nag-Gcash so na sila ha? Ang doktor ba laki? Ang sa kada ko ja saan ang mas ko kanang doktor nga nagterapi ni Coco ba di laman na video kita ang preso kung ano oras ko guys kani di umpo ko kabalik guys aragahang anak ala nana ko cake ara guys birthday kog sa sige kog birthday dani kaduha na ni pay katulo ado ko Ato ka sa Alicia ay nagawan mo? Ha? Muli ka Alicia? Muli ko nas kami nagkasuan. Hala day, manano ko birthday day. Gila ko no kong birthday handaan. Birthday ka daan? Kaduha na. Katulo. Doon raman dari ko ang gano'n. Atong wat pa. Press ka. Kaya ka dali Grace mo kaya hang bugoy. Ito na kana ko pa. Wala pa. Sawa. Kami na. Taas sa buhok. Taas mo buhok. Ala day na maday manginlo ay kuko day. Tusa mo ko. Tusa ko. Asa dito mga andyan? Libre na po. Ha? Ano na nag-google map? Guys, yung buhok ba? Pauti na. Hanap sa ganito camera. Ay, no. Ayan. Sas palin. Tara. Masa tayo? Dito Birama ra? Direto ba? Birama. Sige lang tag-celebrate yung birthday dali di ay. Ikaduha na ning celebration birthday na mga naglibre tara. Imong birthday dyan, kalima sa tamo celebrate. Nga guys, sana ko cake okay. Di man maka-celebration sa Bohol, ira ko no Cebu kay di man Bohol ini yang kulitahangan na. Sa? Ginamas. Ginamas. Di may kapalit og ginamas ko carbon. Saan yung ginamas sa akin? Ay mo din ang anak ko dong laki.
Kani. Laki murag ka nang kuan na. Murag pag inchik. Mura na di. Oh, inchik bitaw pud ni. Half ra half. Inchik ko akan. Diyan makaon ni. Ay, iwanganan man. Parang di ka mamatay. Dagat din nagibuta. Hi guys. Pwede nila na. Ano pa lang niya. Ipagos or ani lang? Kuya, mura ang putsang pista kada. Guys, kada semana na birthday. Ang birthday na dito. Sama cake. Lain dyan yung ay puno kayo kung ang ganda sinuod, no? Wait kayo, madadaraman. Ano, nagipindot? Okay, so nakakatog ko dito, tambot ko. Tambot ko na dito. Bukan na eh. Sila na palitan dito ng yaban niya. Yaban na si Coco. Few moments later. Tara. Oto ha. Playing Happy Birthday on YouTube Music. Training check. Lindsay ka pa birthday. Sabag day. Wag na. Daw minangay. Daw minangay. Pag na. Hey Google, play Happy Birthday! Hey Google, Uy. Lagi mo ako. stop! Hey Google, Happy Birthday! Woo! I love a celebration. Abi niya si Igret. Oo na, pag na. Hey Google. Play Happy Birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday from Google. Happy birthday to you. Automatic. So guys, nalipay ko guys kay dari sila higda ron. Nasa na pa uli na dari sa pigdaon kay maka banding pud may tarang pud. So niuwan pud guys ang kakasug kilat. Hi guys, Hindi ako nasanda na guys. Tanaw guys. Nahigda dari. Idog may tulo. Guys, good morning. Karon pa din na mahiwaan ng cake. Siyang ipadaan ng cake nila ning katunga kay
Siya pa yung mga geek dari nga di man sila ko geek dari. Salamat sa ko guys. Mani ang geek guys. Ilang pinalit. Duha. Chocolate maning sulod ani. Ha? Chocolate ang sulod. Chocolate tanan? Hmm. Ito nga alam anak. Sabi ito. Basta ko tayo sige. Hi guys. Sorry sa dito gamay kay. Mura ka na naikuan. Ako idang tripod. Bawa na bisa gasa-asa naman na itungtong ng ahong cellphone. Gahapon di ay na ko kailis kay gabi kapoy ko sa amang tanang lakaw. So magipayon sa hina sa dilang maligo ra ko ron. Nay. Makahindo ko sa Ginoo nga salamat jud Lord nga gitagaan ko nimo butan nga anak nga magyana na ginikanan. So katulad guys ako wala man sila na John Mark gi kuan kay private ba sa pud nga pagkataon ng anak nga laki. Alam pong i-share ninyo nga kana jud si Ja. Believe ko. Wa na gi-expect nga yan sa kasing-kasing para sa saginahan kay ako guys agahara man sing gipandoy sa ang mga anak nga kanana ay bisan kanang na ay pobrera basta agahala man nga tagaan og mazong panglawas nga kanang na ay healthy kanunay ja kanang na ay successful malipayan sila okay na ko dana guys wala ko nandoy nga nagtagay ko nga ni wa agaho laman nga nagpasalamat sa kuda kas Ginoo kay kanang labaw pas ahang gipangadyo gihatag ja ako nag kanang kusang anak nga mobiles nga mohatag na og kanang nay kwarta or bisag unsa basta agaho laman guys nga kamalagi to ang giingon nga kanang na ay mazog panglawas o malipayon sila sa ilang kinabuhi. Malipay na pugod anak pero sobra-sobra gilang gibuhat na mo na nga ako. Deep inside grabe na ang kalipay siya. Unang-una sa Ginoo ko nagpasalamat nga ingana si Janjan na manginana kanang kabaw guys grabe na siya mo share na nga padan ka na ma kwarta tagaan ka na ro kwarta ma yan murag mo lang nga guys pero kusa siyang mahatag na madayngin nga ingani dining no pag ikaw di ay kanang paslan di kas Ginoo kung sa imong gibuhat di ay pud sa imong ginikanan mo da pibuhaton nimo sa imong mga anak kon pa jud ko na nakakuan nga ingana dai jud ag kanang nay Ginoo ingana pagka imong kasing-kasing basan pagka sa Ginoo nga ingana pag imong anak nimo so nay mga nangasuko na ngano nga sige kuno kog dog Cebu ja sana nga mayin magngarima ja napod mi importante nga gilakaw dari so ang uban mag-u sila ni Marjorie ug ni Buboy nga mao ra dato nabilin ja so di pa na sila ma-blame kay kuan nagis nini PWD man pero kanon na yun dapat sa pud mi gibili nito guys para magkuan nila di pud mi magpasagad nga pasagdan na sila dagto nga kaduha pa si Boboy di naman pud minor makaibaw naman siya sa mga kay mga kuan sabay mo nang gali mong suguon nga boy isarado ng mag-amping mo diha ja libre 2 hours ang chatan nga kamusta mo nangaana ba mo ja kana na ay bisan pa man guys nga kanang nay ni comments nga pwede na kuno pasagdan sila kay total kuno yan nga na sorte kuno si Marjorie sila lagi si Marjorie kuno si Boboy kuno kay bisag di na kuno mga gikan sa ahong kananay di na biological nga anak gi-care o gilab pud sila na so guys nga na ko kanang ang tanaw nila kay parehara jud sila tanan ja kanan na ay love pud sila na kay siyempre mula magalitag kanang hayop panapakahang mga tao so ako muna din ang paningkamot sa tinad lang ako na ningkamot ko muna ng tipid para gahalaman nga makaipon para sa kasong Mario sa ipangado sa kuan nga nga kantidad nga mahatag jud na mo kay para makagawas na sa Mario so giwes jud na jud nga bus Ginoo good health lang jud kanunay kay disud og kanang nahi makasakitan ja kanang na di nataka lihot na taka paminsar og taron ja ang bitaw guys karon nga ning kuan sapot ta ni ang gams nga wa man ta ko kaadyo may stress so kani basta murag sang buwan na pud nga sinot nga tahalamang giduda pero dabahan na sa Ginoo pag Ginoo bahala na ang gibati so
kanang nay wala pag ko kaadyo mo inom sa katong resita sa doktor bitaw guys nga para sa namatay kanang para sa nerve bitaw siya guys nga para sa di mangguto siya para di mangguto siya para tambal nga para mawa agahang sakit sa ahang so lagi kanang nerve damage lagi mo ay mapisas nagipanding sa doktor so dili siya tambaw kuan na po siya kanang para to sa makatabang rasa ngut so madlok ko kay agahang utok ang murag na feel din ang apektado jud kadto kay ug unsay nasa nga di mo ay magawa sa ang baba mo na nga maglisod ko kay mura kog makalipat nga ako kasabot kay kan magutos sa guys kanang para bitaw ko sa pangpatol nga tambaw kanang sana pakay tas kay to pang neuropathic nga nanja mapuan di katangan na nanja mapapitaw pag atong utok so mao na nga palang sa katawan akong im kay sama-sama akong istorya ja di na gituzo ka magzama-zama akong istorya so mao na nga na namang yagon tagdon na to na jud ko ning inom pero naa pa koy tambaw guys so tong gikawat na palit sa resita nga ang gipasubraan nga nihanjo ra man ko sa kuan sa drugstore nga duwagin na laman yung sa kabanig kay basigwa ni sa buhol nga tambal niya mo tong gitagaan po ko niya so napad sa nabilin no na inaranang niya madyo ko siya kanang grabe na gazungot ng tangali na ko di na ko kaanto so imna no na so karon kay marag maradara man na kay ano man dyan yung gidawat ni ang sakit mo na nga naman dyan ni ko so mo na nga kanang na ay katong mga pastor napagalant ako tabagan na Facebook kay na dito sa Facebook na nang bash hanang nang hangad sa Ginoo na basta ako nakaibaw ko og kanang na kay ba ko unsay ang gibuhat og na magali koy kanang kita kay di magata perfect ko na magali koy sadyo og na magali koy para hinjo sadyo or mali o pasaylo alam ko ninyo ja mo to guys nga ako makahilak ko magnaw na nga kanang sa hilak sa kalipay nga agahang si ang dyan nga na des sa kakuha na feel na kanang na ay mahal sa kunin dyan kay kanang na ay abi na nasa unang lahi ning atong anak na laki kaysa Badji pero si Jadi ay di lang siya sa ijang pagkaanak ka rin na kunja siguro nakapekto si Jang nga kanang na ay iyon sa pinas sa pagbadag kay bawa si Jang nga ako ijang papa ako ijang mama sa una sa gamay pa si kay bawa sa unsa ko ng trabaho para ni Jang sa una kay bawa na si Jang kay dito ba kami Manila doon so pasensya na mo guys kaila ko kay ako bitaw sa una kaingon ko nga susnak sa karon sa katong gamay pa si Jang mga kay masakit din mas ako sa una ingon kong tatay sa una nga sige di ka malimbaso di ra jud kakita si imong anak so sa una guys mga nasa 30 pang edad magtanaw ako sa magtanaw ko ni Jan sa una ito nga di siguro ko kaabot nga kanang naay magtrabaho na siya di paabot kay na sa una guys di nako kaabot og 40 edad sino man jud siya kaingon jud ko sa Ginoo karon nga salamat jud Lord kay moabot pa siguro ko nag 52 nga wa nag-expect nga makaabot pa ko tungod sa una sa sakit nga ay na akong tatay ko sige di nakamakakita si mga anak ko dito ka manglimbasa so mga makayon jud ko nga ang Ginoo siya na kay boss tanan kay karon na mo ko naguraw na guys nga maabot pa kong 52 edad sa ang sakit di panin ang sakit sa gamsa muni nga na kaning ang sakit sa ang gamsi yun ko nga Ginoo ikaw na di bahala dani kato ang sakit sa una sa kasing-kasing nga Japan ko kanang violet ko so jaaran hang niwanga why ang bisan sa dita tay mayon sa una nga maglisod ko o kanang naay di ko na kumanglimbasog so makainjud ta nga
please gihapon ko kay nakaabot pa kog 50 gi-expect na sa una guys abi nagdi ko katong kog 40. So karon nakaabot pa jud ko og 52 tagaan pa jud kog 12 anyos. Tagaan pa jud kog 12 ka tuig nga para madugang sang expected sang edad nga maglisod ko 40. So salamat sa Ginoon ja. Nalipay ko guys kay kanang na nakita na nga aghang anak malipayon. Nalipay si Jaja. Kanang na ay mora naman sila yung ipangadyo nga successful sila na what sila mga sakit mora na anja bahalag ako kanang kuan basta kay kanang nga na alam siya mga pandoy sige naman kong zaw-zaw naghanari kong istorya ja dagi sa sakto na tumara dito guys salamat ka Aduza salamat sa mga nang-greet ug advanced birthday kay na kapilan ako nag-celebrate sa birthday salamat sa kong Janjan ug ni Pauline sa ilang ko ano salamat to kong im tanan sa mga tanan ni sabot sila buboy salamat sila nini salamat nila kay sila ma-understanding po sila na si Jomar naging nga boy mo lakaw mi umi boy problema minja bala na kada ni Siro mga lihikon sabay kanang nay pero imo lamang siyang kanang sa yan kanon nila man nimong pahinumduman nga tatanim mo boy napakaanag iro boy ang kanang yan na nay atong tinan tay musud tay mitig ablis kanang nay mga portahan sa kwarto so nagtinabagay mi guys nagtinabagay mi wa mi nagpasagad pareho ja nagpasalamat nila kay kanang naay bisan og kanang naay maka-YouTube ka nga sila kay kuan sila na nga kanang naay bisan si Mario og kana si iyang duha ka anak mas mulaban pa na si Jana kontra sa ilang amahan mulaban na sila na wa ko kay bawongan no ja may nagi ko nga ano aliman mo na kalaban nga kananay kuan man dire jud sila na mulaban di jud sila mo kasi lang papakaybaw na sila dana so ingana ko nila ka ingana ko ka kuan ka bless sa Ginoo kay grabe ang kanang nay nagmahal na so kamong tanan po salamat po sa inyong pagmahalin ja sa mga greeting sa mga pagampo kaybaw na mo og mga sikinsa mo nga mga kanang nay nagampo para na hanja para namong tanan sa pamilya Borato nga napaiban nga kuan ay mga haters thank you gyapon sa mga haters di tanato na sila kontrol kay ilapod ng mga na ay ilapod ng kaugaling ng mga kuan ilang mga kasing-kasing sa pa ilang mga kasing-kasing kanang bahin namo ila na pud na mana pasalamat gyapon ko nila so marto gisin taas ang istorya bye guys god bless bye bye. A few moments later.